sa Diyos. Mag-awit sa langis na desensya ito pagpasakasing sa mga kanakan karon nga kahaponon dining dapita parigad in the name of Jesus. Salamat Ginoo ang espirituhanong mga mata sa labutan Ginoo kasing-kasing nga abli parigad in the mighty name of Jesus. Salamat parigad, salamat Holy Spirit sa buhay Ginoo nga abli lang una kasing-kasing sa labutan parigad. I apply the blood of Jesus Christ of Nazareth parigad nga walay bahin ang yawa nini parigad sa pag-agaw sa imong mga pulong nga ilang madungog parigad in the mighty name of Jesus. Salamat Ginoo dining dapita nagmadaugon ang imong pulong parigad in the name of Jesus. Salamat Ginoo nga walay gahi nga kasing-kasing parigad, walay una-una nga dili mabag-o parigad tungod Ginoo sa imong pulong parigad nga maoy mamuhat parigad ug mangulikot ngadto sa kinuyokang bangon sa kalag ug espiritu sa tao parigad in the name of Jesus nga naminaw karon nga kahaponon parigad. Salamat Ginoo ikaw nga ngayan Ginoo nga modawat sa tanang pagpasidungog Ginoo sa tanan nga pabor kayo nimo Ginoo nga gibuhat matag usa namo ka kinabuhi parigad in the name of Jesus. Salamat Ginoo, salamat Holy Spirit in Jesus name. Amen ug amen. Praise. Atong awiton mga igsoon no ang angayang simbahon tungod kay nasayod ka igsoon no nasayod ta nga ang Dios ra gyud nga angayan nga ato ang awitan no ato ang pasidungkan no sa ato ang tingog no gihatagan ta sa Dios igsoon ug mga baba nga aron nga awitan nato ang Dios nga which is ang atong kinabuhi nagagikan diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Makatanggi sa pagkamaayo mo o dili masupot ang kalagwan sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw na Diyod o Diyos ang angayang simbahon ko. Wagsalan walay magtatandi, walay magtatandi sa pagkamaayo mo o dili masupot ang kadakusa gugma mo. Walay katapusan ang pagkadamhanan mo. Diyod o Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan, mapagpasalamat, ikaw alaga
parusa, ang pagkagamanan mo, ikaw ang Diyos, ang anghel sinambaho ko. Wala'y katapusan, dapat pasalamat, ikaw ang lagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa loob namo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko.
igsoon, no? Salamat sa Ginoo igsoon sa kaayo niya, no? Kanato mga igsoon, no? Ikaw ug ako na sa nakasinati, no? Sa kaayo sa Dios igsoon, no? Kung nimo lang nga na-appreciate or nakita ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi igsoon, makaawit jud ka diha sa Ginoo sa pagpasalamat, no? Sa tanan nga mga naagyan mo sa kinabuhi, but still ang Ginoo padayon nga nag-uban kanimo og kanako, no? Sa diha igsoon, diha ka mapasalamaton kay sa Ginoo, kay bisan man, no, igsoon ang tawo mabiya nimo, apan ang Dios dili gyud mabiya sa imuha. Amen. Hallelujah. Salamat sa igsoon. O karon dili na nato dugayon, no, mga igsoon, paminawa nato ang usa ka testimony, no, ang ato ang kauban diha sa pagtuo, no, kay Miss Rhea Ruegas, no, maga-testify siya sa kaayo sa Dios sa iyang makasinatian diha sa Ginoo, isip nga nahimo siyang anak sa Dios. So Miss Rhea, it's your turn. Please. Maayong hapon kanatong tanan usab hapit maayong hapon hapit na gabi. So blessed Lord's Day sa mga tag-usab. Thank you Lord, no? Salamat sa Ginoo. Glory to God kay hatagan pa sa Dios o bigayon nga maka-testify unsa kaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. So igsuon bisan pa man og ako ang gihatagan og panahon nga mostorya din sa tubangan, pero sa tanang panahon nga sa matag adlaw gihatagan ka sa Dios og kusog nga magpasalamat sa iyaha sa tanan niyang kaayo diha sa imuhang kinabuhi. No sukad pa kaniadto hangtod karon. So karon muna na ba nga samtang aduna tay panahon, samtang aduna pa kay kinabuhi diri sa kalibutan, dapat igsuon pasalamatan animo ang Dios. Kibalo ba ka nga di jud ko motuo nga ang katong mga tao nga grabe kaayo og pagpasalamat sa Dios sa taas na kinabuhi, sa kinabuhi nga ilham na nabatunan diha sa Dios matag adlaw. Dili jud ko motuo nga dili sila hatagan sa Dios og taas na kinabuhi igsuon. Siguro na mga instances, na mga sitwasyon sa tao nga makaingon ka nga hala grabe man to siya ka kanang mahadlukom sa Dios, pero anong dali man kasi niya namatay. Igsuon sa tinuod lang daghan og mga nailahan nga mga tao nga tinud-anay jud sila nga nagasangpit sa Dios. Ang ilang edad tigulang nga sila mga 80 plus, hapit na mag 90, pero ang ilang kusog kay agtikay sila. So salamat sa Ginoo kay ato na siya nga kanang kuanon, kanang sulayan, o ato na siya atong sulayan ang Dios. No nga Lord, buhaton ako nga akong magpasalamat sa imuha sa tanan nimong gibuhat sa kinabuhi nga imong gihatag kanako. Sulay ang Dios. Tan-awon nato dili kaniya hatagan og taas na kinabuhi. So ako no bisan tuod og mga lagad ko sa Dios, mga kanang 16 na 16 pa akong 16 years old. Sakto ba? 16 years old. So 16 na grade 10. Okay, so 16 jud ay. Salamat sa Ginoo kay 23 na ko karon. So ako jud na nga sulayan ang Dios. O di lang kay sulayan batuhan. Jud na ako ang Ginoo nga Lord. Ganahan jud ko nga maka-experience jud ko nga sa tao, ang kinabuhi sa tao nga mapasalamaton sa Dios. Nga kinabuhi sa tao nga kanabutang ginabuhat nimo ang mga butang nga magpakita nga tinud-anay ka nga nagpasalamat sa Dios sa tanan niyang gibuhat sa imong kinabuhi. So salamat sa Ginoo kay makita niya ta na inikatigulang nako nga kanabutang mag-testify ta ba nga maayo jud ang Dios na niadtong mga tao nga nagsalig sa iyaha, niadtong mga tao labi na jud maayo man gali ang Ginoo sa mga tao nga dili mapasalamaton. Unsa na pagkaha sa mga tao nga grabe kaayo jud mo appreciate sa gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. So kanang pag-glory to God ni ana, and then kanang testimony man ni siya una sa tanan mo to siya nagpasalamat ko sa kinabuhi nga gihatag sa Dios dili nako.
And then, number 2, may kaduha, nagpasalamat sad ko sa Ginoo pod sa kinabuhi sa matag usa. Nga bisan pa man og naa ka sa sitwasyon karon nga siguro murag sa imong nga kahimtang murag dili na nimo gikinahanglan pa ang Ginoo. Kaya murag successful na kayo ka sa kinabuhi nimo. Igsuon kanang pagka-successful nato. Nga kanang pagka-bright sa tao. Kanang mga ang kadato nato, ang kadato sa tao. Igsuon kibalo ka mo na jud kay na kadali na jud kay na nato masinati matagantaman diri sa kalibutan na maingon siguro ka nga adog basta kay tagdaw na ko sa ako ang nakabot karon 100 years mubo na jud kay na pero ang kinabuhi after sa kamatayon mo to siya dili jud masukod dili na jud matapos wala na'y katapusan. So ikaduha nagpasalamat ko kay kini nga buluhaton no kini nga kanang wali nato kada Domingo ang tanan labi na jud diri sa Hagnaya. Igsuon nagpasalamat ko sa Dios kay pinaagi sa pagampo sa nagtuusad ko no nga ang pulong sa Dios inyo nga dawaton mga sa kinasingkasing gayud. Kung walay lain igsuon nga makaluwas nato na ako makaingon ko nga bata pa man jud tag-edad na 23 pa pero igsuon kibalo ka sa akong kinabuhi sure na ko sa akong paingnan sigurado na ko nga yung nagabot sa kamatayon sa akong kinabuhi langit ko paingon sumana akong ipasalamatan sa Dios ikaduha na kamusad makasiguro ang ganigsuon kibalo ako nga dili ko makasiguro sa ako ang pagpulungan kung wala ang Biblia kung wala ang pulong sa Dios wala ko ilain na gipasigarbo dili ang akong simbahan dili akong relihiyon dili akong pastor but ang pulong sa Dios na nagluwas na ako no naigsuon nga sa mga pag-ari dili sa tudangan diba kabantay mo siguro mo sa mga nga kada Domingo na lang jud mi nadiri usahay na jud nang wala mi diri kay naami lakaw nga importante meron na man mi diri kaya nga mong simbahan dili to siya makaluwas sa tao ang ato ang relihiyon ang ato ang pastor ang ato ang pari o something kinsa pa man diha nga nangingig ng mga gisnon kay nga mga relihiyoso nga mga tao sa katilingban dili na sila makaluwas nato dili na sila makahatag nato kasiguruhan nga langit at taingon but ang pulong sa Dios lang ang Bible lang jud so salamat sa Dios na ikaw igsuon nga labi na jud ikaw ang Kristohanon bisan pagkapila ta dira na professional nga kinahanglan nga atong barugan ang pulong sa Dios kinahanglan nga gamiton nato ang ato ang ranggo diri sa kalibutan para nga isulti ngadto sa tanan nga ang kaluwasan naa jud sa pagtuo nato sa pulong sa Dios wala na ilain pa so ikatulo nagpasalamat ko sa Dios kay giayo jud ko sa Dios igsoon kibalo ba ka nga ang hingpit ng kaayuhan imong matagamtaman kung una jud na desisyon ka nga mga lagad sa Dios nga naman sa dihang mutuo ka na ayuhon ka sa Dios yes ayuhon ka sa Dios mo ni tabas ako giayo ka sa Dios ato nga sakit tutaghan man to dili man maihap dili man kaisang so maayo man ka yes maayo man ka pero naay posibilidad labi na jud nga magbalik ka sa kalibutan naayo ka pero dili ka ganahan nga mga lagad sa Dios dito birahan ka ni Satanas naay possibility nga masamot pa jud na ang imong gibati naayo ka ni balik ang imong sakit nga naman kay gusto magud ang Dios igsuon nga mga lagad ka sa Dios mana nga ang hingpit nga kaayuhan naalang jud sa imong nga pagdesisyon kana lang jud na only thing that you need to do is to decide na mga lagad sa Dios kibalo ka igsuon dili lang kay ikaw ang hayahay dili lang kay ako ang nahayahay sa dihang na desisyon ko nga mga lagad sa Dios dili lang kay ako kaya naman grabe man talang mga balatian mga ayo bitter anemic ulcer usa pa man kuno bitaw sakit sa mata na halos daw
dili na makaklaro. So, ina na ba, glory to God, masalamat tanan, as in, physically, giayo ko sa Dios. And then, ikaduha, dili na sadpud ko, madutlan, o dili na jud, wala na'y gahom pa ang sakit, igsuon sa imahang kinabuhi. Kung ikaw, aduna kay Kristo, sa imahang kasing-kasing. Kung ikaw, igsuon mo, desisyon ka nga, mga lagad ka sa Dios. Nga naman, masabtan mo, daghan kagad matun-an, gikan sa pulong sa Dios. Usay buhaton, nga every time na magkasakit, nga nang ang tao magkasakit, it is because of sin. That's the only reason. Sala. Yung number 2, salamat Diyos. Nagsuon kay ako, dili kay ako, kung dili akong pamilya, wala lang kayuhan. No? Di ka matyan sa ibang tao. Pero nganong, talagang, glory to God, Lord, kay giayon nimo kami. Na ako akong pamilya, na dili na siya migay na magtambal, dili na migasalit pa og tambal, nga naman, kay ang Diyos na mong gisaligan, gamhanan pa man kay sa sektor, gamhanan pa man kay sa paracetamol, na bisa ng COVID, bisa sa mga virus, dili na siya makapaigting man ako. Ako di pasalamatan ba kay, dili ako barahad na barang, ang hilo, nga naman kinaman na sa pulong sa Diyos, igsuon, nga ang barang, ang hilo, ang mga kanatanan, buhat na siya sa yawa. And kung ikaw, mahimo kang anak sa Diyos, nasayod ka sa pulong sa Diyos, and then you will know what to do. So muna, salamat ko sa Ginoo na ba kay inanasad ka na igsuon. Na-experience na ako, na-enjoy na ako, and na-enjoy sabi mo. Umabot ang manata diri karon, maghisgot ta sa pulong sa Dios. Kay dili gusto ang Dios na ako lang ang maayo. Igsoon tinuod lang jud ay bisan pa malag stage 4 cancer na basta aduna kay pagtuo sa Dios, and then kinahanglan mo desisyon ka nga mga lagad ka sa Dios, hingpit jud ang imong kaayuhan. And then kanaduhata mga buta nga gusto sa Dios nga pabuhat nimo, mas mailhan pa jud nimo siya. Kay diha jud nimo mahibal-an ang tanan nga mga buhat sa yawa, igsuon. Ug dili na jud na makalugar, wala na nagluna sa imahang kinabuhi. Nasama sa amo igsuon. Dili gusto ang Dios na every time nga naa kay sakit, kay bisan kinsa na lang imahang tuulan, no, kaya naman day, kanang nalisang naman ka, lisang naman kay kalabi na bitaw kanang sana, hilanta ng imong mga anak, then 3 days na, 5 days na, kuya kayo ang dengue, di ba mo naisulti sa kalibutan, but igsuon, ang pulong sa Diyos, sayo na jud kay na. Salamat sa Ginoo. Because himuhatagan og panahon ang Diyos nga mamuhat sa imong kinabuhi. Sama sa among gibuhat. Igsuon decision ni na, karon na, ayon na ugma, karon na. Kay para hayahay ka ug ang imong pamilya. So kanalang tanang doong himaya, no iya lamang dyan sa tumbuhin nga Diyos. Okay, so sa ato nga pag dili na ta maglangay, no ato na nga madunggan, no mapamalandungan ang pulong sa Diyos, pinaagi sa usa na sa mga kaanakan sa Diyos, alagad sa Diyos na magdadala sa pulong niya, karon nga kagabuhion, igsuon, akong gihatag ang panahon kay Pastora Marvic Jero. Okay, so mayong gabi sa tanan. Abtan dyan ng gabi, diba? Salamat sa Ginoo kay dili wala magpasi sa oras mga igsuon. Kaya mga igsuon, dili ta maglangay no. So ako dahil sa Maribig Jero, magandala sa pulong karon. Kami ang taga-imo to GC mga igsuon no. So mga igsuon, sa dali pa kita magkasugod, ablihin ang iyong Biblia sa 1 Corinthians chapter 16 verse 22, 23 and 24. Pero kabos lang mga igsuon. O base ganina sa testimony, nindot kayo, basta mga lagad ka sa Ginoo igsuon, basta mabalik ka sa Diyos, ang imong kinabuhi og nakay balatian, maayog yun ang imong balatian mga igsuon. Bawasad ni igsuon ang akong iwali karon, bahin kini sa imong pagbalik sa Diyos. Amen? So dahil pa ka magkasugod mga igsuon, mag-pray sa talip as pray. Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat Ginoo, yun nga mga pulong, Father God, Lord, nga imong
istorya sa imong katawhan, Padre God, Lord, in Jesus' name. Lord, abrihi ilang inahuna, Ginoo, kasing-kasing, Ginoo, nga masabtan nila, Ginoo, ang imong pulong, Padre God, sa tumang kasayon, in Jesus' name. Lord, walay buhat sa kaaway nga makapangilabot o makadistract karon nga kagabion, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo Diyos, kay ang imong pulong, Ginoo, amo mao kini ang among pagkaon, Ginoo Diyos, sa among espiritu, Lord. Salamat, Ginoo, kay ang tanan, Lord, nga nakadungog sa imong pulong, Ginoo, mabusog sila, Padre God, in the name of Jesus. Padre God, Lord, dili kini akong pulong, Ginoo, kundi imong pulong, Padre God, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo, kay ang matag dalunggan, Lord, nga naminaw og namati, Ginoo Diyos, bisan pa sa life, Padre God, the Holy Spirit is moving their bodies in the mighty name of Jesus. O walay buhat sa kaaway nga makailog sa ilang hunahuna og kasing-kasing ang tanang pulong nga ilang nadungog sa ilang mga dalunggan, in Jesus name. Mamunga kini sa ilang kasing-kasing, Lord, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo, kay ang tanan, Lord, nga nakadungog, I declare, Ginoong Diyos, nga magabalik na diha kanimo, Padre God, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo. Hallelujah, Padre God, in Jesus name. Salamat, Ginoong Diyos, kay ang imong pulong, Ginoo, amo ay among madungog, in the name of Jesus. In Jesus name, amen. Sa inyo magbalik ka sa Ginoo, kanas ako man nabalik. Amen. Unya na ba kung adunay grabe nga balatian, nagigta na ka diha igsoon, mindas adunay pa kay panahon, adunay pa kay kamot, makadayon pa ka sa Dios, makasayaw pa ka sa Ginoo, sa pagdayeg sa Ginoo, balik na diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-remind karong kagabi o igsoon, balik ka sa Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay, so salamat sa Ginoo gyud kay dili man kini nga problema iya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-remind kanato tanan, mamalik ta sa Dios. Amen. Hallelujah. Okay, so ang pulong sa Ginoo dawata si Jesus Christ isip imong personal savior ug manluluwas.
aron nagsuon dili ka maimpirno. Ang ipadayag 2015 ang walay tao nga ang walay ngalan sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Hallelujah. Igsuon karon nga kagabion bayata siya isip ina posno sibyo ang pangluluwas. Kung nakadungog ka karon igsuon bayata siya, no? Amen. Igsuon sunod ka sa kapagampo. Hallelujah. Thank you Jesus. Sunod igsuon. Okay, Ginoong Jesus, pasalo ako sa ako mga sala nga nabuhat, sa pulong, sa buhat, ug sa hunahuna. Ginoong Jesus, mituo ako, magilansang ka sa krus, ug namatay, ug karon naglingkod na ka sa tuong trono sa Diyos. Ginoong Jesus, dawaton ko ikaw, isip ako personal sibyo ug pangluwas. Basa Ginoo, Ginoong Jesus, sunod ka karon sa akong kasing-kasing ug ikaw na Ginoo ang akong alagdaron. In Jesus name. Ug isulat ang akong pangalan diha sa libro sa kinabuhi. In the name of Jesus. Thank you, Father God. Igsoon ikaw nga nagadawat ganiha sa pulong sa Dios, nahimo na kang anak sa Ginoo. Ingon ang John 1:12. Apang katumidawat ug misalig kaniya, iyang gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. Thank you, Jesus. Igsoon, salamat sa Ginoo kay wala gyud ni salamat sa Ginoo pag-closing kay igsoon kay after ni Ginoo. Pero God, salamat yung Diyos na kagabihan, Lord. Salamat yung tanang puno, Ginoo, nga nadungog sa imong mga kanakan, Ginoo, in Jesus' name. Dili ka tumawala in the name of Jesus. Salamat, Lord, kay kabilang nga to sa imong hamili nga dugo, Padagan, Lord. Salamat, Ginoo, kay mamuna ka to, Padagan, in the name of Jesus. Thank you, Padagan, in Jesus' name. Amen. Yes, so salamat sa Ginoo Sen. So amo ang panimbahon no sa Merkulis. Ikson mga milit na kayo napta na no. Okay, Ikson no, thank you Jesus. Ikson, gusto Naagin na tayo live no sa buntag kay Pastor Jerome Camilo alas 7 to alas 8 ag sa gabi isat ang iyang live alas 7 sa gabi ag sa alas 8 no. Diha ang live igsoon buntag gabi ag ako asad marabik jero kay marabik jero sa alas 12 igsoon no. Hallelujah. Igsoon ako na panimbaw sa Merkulis, sa training sa Sabado ug sa Domingo simbasan no. Igsoon kung gusto mo magpampo anamong simbahan igsoon na sa Purok Talong igsoon sa lawas sa Ginoo. Thank you Jesus. God bless yung tanan og maayong gabi ka natong tanan. Uy, wait lang ako biyahe! Tagal ako! Ganun ko maligo! Uy, hindi na matouch ang cellphone.